Mga kapuso, duha ka low pressure area ang gibantayan karon sa Pag-asa nga naa sa sulod ug sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Ang unang LPA anaa sa sud sa PAR nga katapusang nabantayan sa Puerto Princesa City, Palawan. Matod sa Pag-asa, posible gihapon kining mamahimong usa ka bagyo sa mosunod nga mga oras o adlaw. Apan pagawas na usab kini sa nasod. Samtang nahimutang kapin sa 1,000 ka kilometro ang laing LPA nga gibantayan karon sa Pag-asa gawas sa PAR nga posibleng musod sa nasod karong weekend. Ana sa sulod sa Intertropical Convergence Zone o ITZZ ang duha ka LPA. Padayon gihapon masinati ang easterlies o ang init ug iga nga hangin gikan sa kadagatan sa Pasipiko sa ubang bahin sa Luzon. Subay sa data sa Metro Weather, uwanon ang Cebu, Bohol, Leyte, Siquijor ug Northern Samar. Posible usab nga uwanon ang ubang bahin sa Luzon, ilabi na sa southern portion, ingon man sa Kabisayan ug Mindanao.